Ipos lang. Kita punta ng manok. Ato. Gagawad sa imo. Putan ka karon. Imbis ka man nakaputan. Gagawad. Ato na o. Gagawad ka sa imo. Ipusa. Baba mo ba ipusa? Ano na yung tayo? Tanan na yan. Ano na yung tanan? Naging kumusakot na. Sorry. Kabe, gagawad kabe. Yan na pulikan. Tama lang kakay para matakpan mong manok. Sabat-sabat ka man, abe! Te, nagtawa bala na. Ay, nalang, imbes nga nadakpan ta ng manok, way eh. Nah, di na ako magkaon sa manok. Di mo na